Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Huwebes. Pizza 5 na kini mahigala sa bulan sa kining bulan sa Hunyo. Ayan, no? Abino, kumusta naman ng mga hingala ng ginaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon, no? Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay arthritis, pero naginhawa pa, no? Importante ginang mo ginhawa pag kita dilpin. Ayan. Abino, kumusta naman mo mga hingala ng ginaot ko nga okay na, no? Ang uban nga mga politiko nakadiri sa ayungon nakuan na naka-off-taking na, no? Ang naka-off-taking na ang atong mga bagong napili nga mga mga konsehales sa lungsod, mga na-re-elected o mga newly elected. Ayan, no? O niya ang atong mayor na-re-elected maghihapon o ang atong usab nga vice mayor, no? Ya malinawon mahigala, no? Salamat kayo. Ngayon, itong nakalabing adlaw sa ilang oath-taking, mismo gyud si Governor Chaco Segarbaria, maoy ni Ari. No? Niya ako po din taon, maoy naghimo sa opening prayer. Ayan, no? So, salamat kayo sa Ginoo nga nagwalang puson mahigala ang mga kalihukan sa matud pa oath-taking ceremony sa amo ang lungsod na walay mga gitawag na to o kalisdanan nga nahitabo. Walay mga kakulian. So, kumusta naman dahil mong mga higala, no? Kumusta dahil ako ang agaw din sa may Colombian, no? Colombian, no? Kumusta na mga taga-Colombian mga higala? Parokya man ako uning Colombian mga higala. Sa una, dugay na, no? 20 years ago, nahimo nila akong gulang-gulang na. Akong mga unang nabunyagan din medyo nga olitaw na, minyo na, may mga anak na kay 25 na good ka na nga usti ka 25 almost 30 years na good. First ako actually ang first assignment na ako sa Seattle ko, and then 2 years ako sa Seattle na transfer na dayon ko dito sa Bayawan, kadali ra kaayo, then na transfer ko paingon sa kining Kalumbuyan, no? Dito ako dapit mahigala nang inusara ko din no? Nindot kayong lugar mahigala kung kayo kanang very cooperative ang mga tao, no? Pero ambot og naa pa badagway itong ako ang mga PPC president sa una, murag wala naman siguro. Si anhing Mr. Salmorin, murag wala na, no? Mga si Ma'am Dimakuta, murag naa pa pero tigulang na siguro. Daghang kay kong mga kuan din daghang kay kong mga handumanan po din na yung taon sa may Kalumbuyan. Kumusta na kayo gawik sa? Gingo manusab ako pong kumustahon ng ako mga classmate, no? Si Padre Obing, si Padre Obing Masyon, gingo manusab si Padre Tonton Arnay, si Padre Dami Hiramis. Kumusta na ako mga classmate? Tapos sa Cebu, ang akong mga classmate, Father Joey Belsinia, Father Joseph Anore, si Father Kipling Agravante, si Father Mario Atienza, si Father Peter Necesario, si Father Rosdel Noel, Omen Mahusay, Monsignor Tingting Angkahas, si Padre Onero Saruso, Romdom Narca. Kumusta na? No? Dina sa Maasin, no? Si Padre Dodong Cordovis o si Father Samuel Papa. Nahala, no? May munto na. O kamuntanan, manghigala ng hidaot ko nga kamuntanan sa Kapiskay's Panglawas, Alive and Kicking. Kumusta naman kanong puding? Ay, okay, ko pa din. Wala na ko problema. Ikaw, Mr. Cheng. Ako ka na kumpader, wala na akong problema, ako. Okay lang tayo maghigala daw. So, makaingon kita nga sa atong kinabuhi, diligid mawala ang mga problema
pero ang tanan adunay kahumanan, adunay lumalabay lamang, no? Walay problema nga nagpadayon hangtod sa kamatayon. Ikamatay ni mo human ko ng problema tanan. Gawas na kayo mag problema ka napaingong kas purgatorio kaya mahuman gyapon. Ang problema magma-impierno diha na dakong problema. Abi na padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ini kabudtuhon nari na ta mga higala sa atong CBCP News balitang simbahan ni ini kabudtuhon. Karong Hunyo 10 hangtod sa 14 mga higala gibana-bana 8,000 ka mga young Catholics no mga batanon nga mga Katoliko ang managhiusa dito sa may Nueva Cáceres alang sa National Youth Day nga ipagahayon dito. Last time 4 years ago ang kuan dito ipahigayon sa Cebu National Youth Day karon adto na pod sa Nueva Cáceres. Ayan, so good luck mga batanon ha unsa naman taron June 5. Hapit na, no? Ready na nga ito mga kabatanunan, no? Kumbate na abot mo rito sa Nueva Cáceres. Maagi sa mong Manila, na. Agi sa mong Manila, dayon pagkuman sa kay mong bus, paingon na sa Nueva Cáceres. Kuan di ay, house, kanang foster parents, ang mahitabo, mahigala. Foster parents ang matiman ninyo dito. Ayan. Nahala, no? Ari kita sa kining Vatican News, Benedictine Sisters of the Sacred Heart. Ilang gisradaan ang ilang mga pasilidad sa pagpanudlo dito sa Kenya tungod sa medyo kagubot. Kaya nabalaka po ang ilahang priories tungod kay wala naman sila mapalihog kay kalagmitan sa ilahang mga sakop dito na mauli ng layas kindili na nakuyawan gyud mahigala. So muna nga karon dito sa Kenya kasamtangan nga wala na kanang matud pa church facility dito nga naglihok tungod lagi sa kagubot. Abi na padayon ta mga higala, so yan po nato ha ang ato ag mga gitawag nato mga sisters dito sa wala naman tayo sister dito. Pero yan po na ito nga masulbad na ang problema sa nasod sa Kenya. Nana, no? Naraari na tamang galan sa ito ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon bisag way nangutana. June 5, mga higala, no? June 5 ay ato ang karon nga santo bisag way nangutana mao si Saint Boniface of Mainz, oh, M-E-I-N-Z, no? Apoy formerly ang iyang pangalan gyud si Winfrich, no? W-I-N-F-R-I-T-H. Nya sa diha nga nag-mission siya giusob ni Pope buan man siguro to ang iyang pangalan o gihimo na siya nga Boniface or kini gitawag na to Bonifacio. Yan nahimo siyang missionary dito sa ma-assign sa Germany. Gani giilaki ni siya nga the missionary apostle of Germany. So sama sa mga pagtulunan so sa kamisyonero, yan po nato mahigala kini si San Bonifacio sa Mainz sa iya nga masunod usab natong iyahang kasibot sa paghimo sa mga buluhaton sa usa ka misyonero. Padayon ta mga higala sa itong mga buluhaton adlaw-adlaw ug ako lang gyapon kini yung ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academiaca. Babino ari na ta mga higala sa atuang topic unsa may atong topic karon. Abino ang atong topic karon. Sigon diri sa atong listahan unsa man ang misyon sa simbahan dinhi sa kalibutan. Ayan na muna ato pong huluhisgutan ginagmay kung unsa magidain ang atong misyon dinhi sa kalibutan. Unang-una, sigon diri sa ato sa dili pa nato bagon angay natong hinumduman kung kinsa ug unsa magiday ang simbahan. Matud pa sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 23, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Oh, yan, no? Sa ito pa, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo
ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. So ito pa ang lawas ni ang simbahan dahil nga naglihok dinhi sa kalibutan, mao di ay ang lawas mistiko ni Kristo. Pangutana, kinsa maning kuan kining ano malagyan no sa ganito, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Pangutana, kinsa man ang lawas ni Kristo? Ayan. Sa atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 12 bersikulo 27, busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. Uy, kita man di ay manghigala. Na unsa man pud di ay nga kita man di ay ang lawas ni Kristo, sa to pa kita mo ang simbahan kay niingon man siya diri sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 23, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Karon pangutana, kinsa man ang lawas ni Kristo? Basahon nato sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 12 bersikulo 27, kamong tanan lawas ni Kristo ug wala ug ang usag-usa bahin niini. Diha sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una, ang mga apostoles, mga propeta, magtutudlo, mga miracle workers, dunay mga gift of healing, dunay mga helpers, mga monubala, dunay gahom sa pagsultig laing pinulungan, ug dunay po gahom sa paghubad sa maong pinulungan. Uy, ingon diyan ang simbahan. Sa ato pa kita di ay mao ang simbahan. No, karon unsa may atong misyon, no? Ato pa ang giingon di ay nga misyon sa simbahan. Mao di ay nga kita man lang ang simbahan. Nakaroon mo na to, ha? Basig dunay makiglaris. Efeso kapitulo 1 bersikulo 23, ang simbahan mao ang lawat ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. So kinsa man ang lawat ni Kristo? Sa unang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 12 bersikulo 27, kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. No, nakaroon unsa man ang simbahan nga kining giingon ni Kristo. Ang simbahan, ang maong simbahan mao kadtong simbahan nga gipanguluhan ni San Pedro. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Ikaw mao si Pedro, ikaw Pedro, ug ikaw bato, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Nga sa ato pa ang simbahan di ay nga giingon nga lawas ni Kristo, mao di ang simbahan nga gitukod diha kang Pedro. Nga mao ang pasabot niya nga gipanguluhan ni San Pedro. Sa ato pa murag makaingon kita nga murag klaro na ginakayo nga simbahan Katoliko na ginakay giila man ginato si San Pedro nga ang pinakaunang Santo Papa. Gani sa ato karon nga pinaka latest nga Santo Papa, ika-267 man gikan ni San Pedro nga mao ang unang Santo Papa. Ika-267 Pope kinsa man si Pope Leo XIV. No? Unya matud palagi doon na dyan mga tahas, no? Sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, unsa man ang tahas, no? Himua sila nga akong mga tinunan. Number 2, bunyagi sila o tudlui sila pagtuman sa akong gisugo. Kanimo sa ito pa obedience sa kaubuton sa Diyos. So manay tahas, no? Kung nato na siyang isummarize, ang simbahan maudi ay ang tahas sa simbahan di ay is to proclaim and establish the kingdom of God begun by Jesus among all peoples. O sa Diyos tahas sa simbahan, pagtukod o pagsangyaw sa gingharian sa Dios nga gisugda ni Kristo taliwala sa katawhan. No, muna siya gitawag natong himua sila nga ako mga tinunan, bunyagi sila ug tudloi sila pagtuman sa itong isugo kaninyo. Unya aduna may katungod ang simbahan pagtudlo? Of course, nga naman. Tungod kay aduna may mabasa nato sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Sige, maghiwi-hiwi na ako ang kamera mahigala, no? O niya, unsay ganitong simbahan, ang simbahan kansang unang pangulo nga og yun si San Pedro. Karon kinsa man ang unang pangulo sa Katolikong simbahan?
ang matod pa ang nagtukod si Kristo, pero ang kinsa may una niyang gihimo ng unang pangulo si San Pedro. Kaya total makayon kita sa Mateo kapitulo 16 versikulo 18, niingon siya, ikaw Pedro og ibabaw, ikaw bato og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. So klaro na no. So unsa ganito'y taha sa simbahan, matod pa ang taha sa simbahan is to proclaim, no, to establish the kingdom of God begun by Jesus among all, no? O gihimo kini sa unsang paagi nga nahimo nga natuman kining mao nga taha sa simbahan, pagtukod o pagsangyaw sa gingharian sa Dios nga gisugda ni Kristo taliwala sa katawhan. Unsa ganito'y mga pamaagi sa paghimo niini, kinahanglan nga manudlo ang simbahan o mamunyag ang simbahan o unya tukduan niya ang mga sakop nga mutuman sa kaubuton sa Dios. Mo na yung mga 3 aspects of evangelization. Okay? Abi na. Dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunun, Pilipinas.